para kambong kasal man eh. For today's video amo tirada ni si Lantoy og tupi bisan pa man grabe na siya kabisi di po ni basta-basta iyang customer mobayad ni siya bisan pa og 2,000. Kini si Lantoy sa wa pa ni siya manarbaho mao gyud niya ang pinakaunan niyang nahibaw-an nga skill gi-hire po ni siya tigtupi sa Cagayan sa una sa sundalo og ranger. Minsan nga na tupi boss. Saltip. Saltip? Oh. Ya sa Saltip sa Bisaya pa. salin sa tipos. Ha? Salin sa tipos. Mayuha Saltip. panganoy saltip. Mari Salin bagong tipos. tupi na bagong tupi karon. Mayuha gadi mo na. Saltip ni nga tupi. Mao ni bago na kong tupi karon. Ug nay mapatupi nako, mo request saltip. Saltip lang. Minsan mo request dia. Kuha lang mo, PM lang mo. Oh, iib lang. Pag maingon sila unsay sulbad ang saltip, salin sa tipos na sila. Mayuha de. Ilang kuan ka na. Ha? Bayad. Aka nag special per head. siya nga tupi, kani 200 na siya. 200. Mahal po kayo de. Special mo siya nga tupi. Taas-taas na po diyang experience ana dili na gyud na mawala moalot siya bata og tiguang iyang pagwapuhon ang itsura makaana lagi kag kinsa na si Daniel Padilla. Kada manahan mo ko anda request ako og tupi nga. Request kanta o tupi. Kanta, pwede po magantahan na to na. Kantahan samtang katupi. Oh. May kinabuhi pa. Samtang may kinabuhi pa na. Di ka mabungog yung customer mo. Magkanta pa ka dayon og tupi. Ay kadang og gana sila kanta nga nay pag mingaw-mingaw og galig-galig. Request ra. Oh, request sila. Matod pa niya pwede pod mo request og kanta samtang gaalot siya pwede pod masay sa abaga nga mura pod ka gikulata complete package na ni iya mohilot pod ni siya glisa sa abaga og tiil nga girayuma. So what are you waiting for? Hala, dumuga na mintras gapromo pa. Pero ayaw lang mo kumpiyansa basig inyong piang mosamot og kadeferensya. Pero kaya ra kaayo na niya. Plaza ra na sa Lana di Oliva. Wag tang mga panuhot sa piang og katul-katul sa panit og gaspa. Unsa man gyud ni iya mangalot o manghihilot. Pilay ha. Mahal na bayad ba kay Bayad man bayad. pilay. Lagsaon rin nga tirada ni. Perti ka affordable kaayo ni Silantoy mo alot apil kilay bungot og balhibo sa lubot. Bisan pag balhibo sa ilok og buhok nga kulot wag tang yun na tanan basta siya ang mulagnot makaana na lang yun ka nga aray ko. Original ga pinta, pinti na siya. Mo na yung finished product ng tupi. Ano ba? Pilay rate niya ano yung tupi. Original na siya. Oh. Okay kaya. Kana. Tirso cross tila daw.